pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome na usab sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanatog higayon o panahon aron kita mag-uban na usab sa pagpamati sa pulong sa Dios. Og ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom niya nasab kami aron sa pagpasalamat kanimo. Niya nasab kami o Dios aron sa pagpatalinghog kanimo. Ug salamat Ginoo sa imong pagpanalipod, pagbantay ug sa imong pag-atiman kanamong tanan. Padayon mo kaming giatiman ug padayon nimong gimonitor ang unsa may mga panginahanglanon sa among kinabuhi. Padayon nimong gisuplayan. Walay nakulang kanamo Dios. Bisan pa sa among pagsugod ining adlaw, hangtod Ginoo sa pagsalop sa adlaw o pagkatulog namo. Salamat Ginoo nga padayon nimong ubanan ang among matag kinabuhi. Padayon nimong suplayan, giyahan, tudluan, kahinumduman sa angay namong buhaton, himuon, isulti, una-unaon. Magmalampuson usab kami sa paggamit sa tanan nga niya kanamo sa paagi nga ikaw ang Dios maalagaran. Tabangi kami o Dios sa among pagpuyos kalibutan, amahan. Among isalig diha kanimo mong kinabuhi. Among itugyan diha kanimo ang tanan. Bisan pa sa amo karon nga pagpaminaw sa kanimo. Tabangi kami o Dios nga among kasing-kasing matinuohon, matinawaton. Dili lamang kutob sa pagkaton kundi sa pag-apply nining tanan. I-bless Ginoo ako mga kaigsunan nga nakaroon silang dapit, nakaroon silang lugar. Salamat Ginoo nga ang ilahang pangandoyon huna-unaon mao ang imuhang mga saad. Ang imuhang mga mensahe ibutang kanunay sa ilang huna-huna aron sila Ginoo magmalipayon, magmalinawon. Salamat Ginoo nga imo silang pahinumduman sa angay nilang buhaton. Aron doon na sila mahimo sa ingon. Sa unahan silang kinabuhi, puno sa panalangin, puno sa kadagayan, kagikan kanimo. We declare blessing. I declare blessing para sa ako mga kaigsunan nga naa sa ilahang lugar, naa sa ilang trabahoan, pinoy-anan, sa ila karon nga pagpanarbaho, pagnegosyo. Salamat Ginoo nga padayon mo silang gipanalanginan. Padayon kang nagmatinod-anon kanila, nga nagmatinod-anon sa imong mga pulong. Salamat Amahan sa imong pag-uban usab kanamo sa amo ang pag-uban ining programa. In Jesus name we pray. Amen. Oh, amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Og dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo, kanako og kanatong tanan. Maayong pagpaminaw no og maayong pag-uban ilabi na sa atong mga kaigsunan nga moripli usab sa atong programa. Good morning, good morning, good morning. Ang ato rong hisgutan mga kaigsunan kanang unsaon aron dili mabalaka or kinsa ang dili mabalaka sa unahan. Karon pwede pa ka nga mobatig kaluya, kabalaka. Kapan gusto ang Dios mga kaigsunan nga dili ka mabalaka sa unahan. Ni unsaon pod aron dili ka mabalaka sa unahan. Moingon tang sunod sa unahan, sunod bulan, sunod tuig, nindot kaayo mga kaigsunan nga karon pa lang masahira na nimo ang mga pamaagi kung unsaon aron dili mabalaka sa unahan. Kay ang tao magod nga naay kabalaka di gina magmalipayon. O niya dili po na katarong og pagpangalagad sa Dios. Siguro karong mga adlaw o karong simnahon na
Moingon ka nga, mubati ka kabalaka. Pero sa sunod bulan, sunod tuig, tudloan ta sa Ginoo aron dili ta mabalaka. Apan unsaon pod aron dili mabalaka? Kinsa man ang dili mabalaka? Mani ato rong tagaan og pagtagad sa atong panag-uban ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga pagpamukaw, mayo nga buntag, no? Karo nga orasaha murag kasagaran, nagmata naman gyud ang mga tao, labi na gyud na katong na ay trabaho o katong na ay mga anak nga gipa-eskwela. Maayong buntag, mayo nga pagpaminaw sa tanang nagsikay-sikay karon og nangandam sa ilahang balon. Good morning, good morning. Maayong buntag ni si Elver Sweetie. Hallelujah, maayo kaayong buntag pastor. Watching from Valencia City. Maayong buntag ninyo diha, Elver. Maayong buntag ni Mildred. Good morning pastor. Ginoo malipay. Amen, no? Ilarde si Bugan. Morning. Ansel Hadrake Barayuga. Maayong buntag nimo diha, Ansel. Anong title sa song, pastor? Katong ako ang intro. Ang pulong mo kinabuhi ko, i-search lang na sa YouTube. Ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong buntag ni Pastor Eliser Godines. May buntag, pastor. Kumusta man ka diha sa Konsolasyon? Mayong pakig-uban ni Jarlene Rojas Buton. Good morning ni mo diha, Dayin, og ni Dong Wilson. Bro, may buntag. Kumusta mo diha? Si Marlene Garganera, maayong pagpaminaw. Wilma Alipaw, maayong buntag pastor uban sa pamilya nimo og sa tanang naminaw. Maayong buntag ni Gigi Dinoyo. Gaw, may buntag diha, gaw. Matod pa sa uban panahon nga ting-ulan, nindot laming siging ilugaw, no? May buntag nimo diha, gaw. Og ni Bisinta Panin, may buntag. Naomi Valenzuela. Good morning, Pastor Gideon, watching from Sipalay City Occidental. May buntag sa ato mga kaigsunan diha Sipalay. Og si Maria Victoria Perez Ancot. Good morning, Sister Nars Boyan, Jervy Remes Espinosa, Charlie Artiaga. May buntag. Shout out all. Good morning sa tanan. Good morning, Pastor. Shout out sa akong pamilya diha sa Tuburan, Cebu. Greet ko sa akong papa Jimmy Buter. Happy birthday, pa. We praying hatagan ka sa Ginoo taas nga kinabuhi. We love you, pa. Sinsya dili gyud ko kauli. We wish and good health. Enjoy your day, pa. Please request song Tanging Alay. Favorite song sa akong papa. Thank you, pastor. You're welcome, Sister Chari Archaga. Atong tatagaan og pagtagad, tanging alay ko diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni MG Vlog. Good morning. Matod pa ni MG Vlog. Morning, pastor, uban sa imo family. Si Herwis Remis Espinosa, maayong buntag. Request awit makalangit. Ikaw ang kusugi ka ni MG Vlog. Maayong buntag, maayong pakig-uban ni Bisinta Panin. Watching from Liloan, Cebu. Si Lini Idalio. Maayong buntag, watching from Kuwait. Ni Kanor Sodaria, good morning. Og ni Evelyn B. Buhanghang. Bless morning po, pastor. Himaya sa Ginoo nga kita nagpabilin gihapon nga naangkon ang atong gininhawa kay daghan karon nga nag-apas og gininhawa. Salamat ra kita sa Ginoo. Si Robert Zonio Solina. Good morning, pastor, watching from Daan Soyan. Mga pita, pastor. Ayaw lang ng kape.
ang akong giinom gyud dire mga kaigsunan, duha man ni kabaso gyud ang akong giandam tagabuntag. Ako na ni nabatasan mga kaigsunan. Pure gyud ning tubig, no? Ayaw mo anang sigig kape. Kay pakalitan mo, magkugang-kugangan na mo ana, labi na kung grabe na kayo ang pag-inom og kape. Tubig lang, no? Kaning tubig nga ininit, kanang igong maladok ra gyud sa imong tutunlan, batasan na gyud tagabuntag. Walay gasto na, ang imuha ra gyud. Pag init ra gyud tubig, pag panguhag kahoy kung naa kas bukid. Ang imong gasto kung naa ka sa syudad, kana ra gyung pag-init og tubig. Kanang ininit ra gyud tubig ayo nang kape buntag, kape udto, kape hapon. Nya na po'y mga barkada, kape na pod, na po'y mga amigo, kape na sad. Ayaw na mo anang si kape. No? Kani atong programa mga kaigsunan, walay laing gi tinguha o gipangayo sa Ginoo kanang maayo ang atong lawas. Kay sa ako agyon nga pagpamalandong sa pulong sa Dios nga gipakita ni Jesus. Kung luya gani atong lawas, lisod tag-ampo. Tinura. Luya gani ang lawas, lisod tag pag-ampo. O niya ang atong buhaton magpa-pre-request ang mga ubang tao atong magigsunan maoy atong hangyoon nga idalakos mga pag-ampo. Muna nga ang atong programa mga kigsunan na himong instrumento para nga to ang pagpuyos kalibutan kana bitang malinawon, lagsik, o niya relax nga pag puyo sa kalibutan pagkaninduta kanang wala bitaw ka magdali-dali, dili ka magkarahala-hala, kara-kara. Kanang ato ang lawas mga kigsunan, ang pinganan ni siya kay ang ipakita ni Jesus, wala tay mabuhat kung ang atong lawas luya. Bisan gani ang mga pag-ampo, dili ta kaayo kahimo nga maoy pugtong hinigiban aron dili ta mapukan. Kay mao man nay gisulti sa atong Ginoong Hesus nga pag-ampo kamo aron dili madaog sa panulay. Iyang gidala ang iyang mga tinun-an dito sa kadapit aron mag-ampo. Ug iyang giingnan, dinhira mo ha, kadto kus unahan mag-ampo. Iyang gibalikan niya mga tinun-an nangatulog. Ug sa dihang nangatulog, iyang gipukaw. Pagtukaw kamo. Kay adto kus unahan mag-ampo, balik sa dito sa unahan. Iyang gibalikan ang iyang mga tinun-an. Nangatulog gyapon. Iyang giingnan pagtukaw mo, dili ba di ay mo ka tukaw ug usa lang katakna? Iyang gitrain gyud ang iyang mga tinun-an. So sa ka oras kapila siguro siya magbalik-balik. Sa ako susiyon ako matinunan. Pagbalik na tulog yapon. Ingon dayon si Jesus. Andam ang espiritu, luya man ang lawas. Na ang Holy Spirit, ang imong espiritu mituo misalig sa Dios. Pero unsa may anihon nimo kun luya na ang imong lawas? Mao nang gitabangan ta sa Ginoo para ang atong lawas dili maapektuhan. Usas mga makatabang gyud kaning ininit nga tubig. Ininit rat nga tubig. Ayaw sa guli ninyo kape. Kape karon taod-taod kape. Nya sunod kape, paniud to kape. Yung hapon kape. Na murag makapi-kape na gyud nang kuanana, no? Makadaot gyud, makadaot, no? Ayaw mo anang kanilang ininit nga tubig. Maoray batasan na inigbuntag labi na sa atong panag-uban. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanatong tanan. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong kay ang tanan nakasala. Mayong nga buntag ni Nars Boyan, mayong buntag Pastor Gideon, ni Pastor Russell. Good morning. Kumusta? Di ba Pastor Gideon makasala man basta mabalaka? Ug norma ra ba ng mga Kristohanon nga tinuod nga mubati kabalaka? Naaman ko'y nabasahan sa Biblia nga makasala ang mabalaka. Asa ra tuod na mabasa Pastor Gideon? Kalimot man ko basta na ako'y nabasa. Salamat Pastor nga kung mabalaka ka makasala. Sige, ako kuno na nga pangitaon Sister Nars ha. Niya ulat-ulata lang basig ako lang makaplagan. Kanang imong nakitaan sa imong pagbasa sa balaang kasulatan ato ng tagaag pagtagad.
Si Alfredo Idoria Ponce, good morning Pastor uban sa pamilya o viewers watching from Dubai. God bless, salig lang bisan nagdagan ang panahon, ang Ginoo na ay kontrol. Ayaw kabalaka kay naa siya husto, kay naa siya husto nga panahon sa tanan, di ba Pastor? Amen, no? Salamat kaayo ni Brother Alfredo Idoria Ponce. Dili kita angay mabalaka kay ang Ginoo na agigiandam sa hustong panahon. Ato na nga tagaan gyud og pagtagad, kinsa bagyod ang dili mabalaka sa unahan. Kanang moabot na gani unahan ba nga di na gyud ka ka-feel o kabalaka. Kanang imo nang anihon ba ang kabalaka? Imong anihon ang kabalaka. Imong anihon nga dili na gyud ka mabalaka ba sa unahan, sunod bulan, sunod tuig. Kay dapat makasiguro gyud nga di gyud mabalaka sa unahan. Oy, no, inig para for example, sunod bulan. Unsa may sunod bulan? September. Kanang mga bulan na September, October, November hangtod na sa lain na pong tuig. Anang mga bulan na ba nga di na gyud ka mubati kabalaka ana? O niya moingon siguro ang uban, nganong sunod pa man bulan Pastor? Dili na lang day karon? Pwede ba nga karon na lang ng imuhang itudlo? Ana ba moy akong buot ipasabot, no? Kinsa man ang dili mabalaka sa unahan ug unsaon aron dili gyud mabalaka, no? Pwede na lang atong i-appeal karon. Kay sumala pod sa panghuna-huna basi sa uban, no? Nganong dili na lang gyud i-appeal karon. Karong adlaw, karon pa man ta naminaw. Inani man gud mga kaigsuonan. Naa man gud tay gibuhat karon. Unya kanang atong gibuhat karon ato man gud nang anihon, dili man po na pwede nga ang atong gibuhat karon anihon dayon nato karon. I hope sa inyo pakig-uban sa itong programa naamoy makatunan karon. Naamoy makatunan karon, no? Para sa unahan. Si Merlin Manggay, I watching from Kuwait. Pa-request ikaw ang kusog. Ikaw ang kusog. Good morning. Do not worry about tomorrow. For tomorrow will worry about itself. Na ako noy ugma kuno na ako noy kabalaka para kunos ugma. Matod pa sa Mateo 6:34. Ato kuno nang tanawon, ha? Sige. Ato nang tanawon unya padayon sa ta sa paghisgot sa iniyuhang mga mensahe o pagbasa sa uban nga mga gipaabot diri nga mga mensahe. Ika ni Susana Pablio, good morning Pastor Gideon og sa imong pamilya og sa naminaw. Salamat sa Ginoo. Aning sayo sa kabutagon. Makakaon sa iyo ang atong kalag sa mensahe sa Ginoo. Dalaygon ang atong buhing nga Dios gikan sa Thailand. Good morning ni Indar Dorlin in Cabo, ni Ohano Rimon. Good morning. Good morning Pastor watching from Kimato, Tibuli, South Cotabato. Salamat sa padayon nga pagbuhat sa kaubuton sa Ginoo. God bless. Gikan ni Alonso Kuta, maibutag ninyo diha Brother Alonso. Ang Dios padayon magpanalangin. Oras atong programa mga kaigsuonan, alas 6:16 na sa kabuntagon. Awit makalangit, ikaw ang kusog nga request diri sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Atong tagaan og pagpamalandong humani ining awit makalangit nga ikaw ang kusog adto na ta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Moabot man ang problema.
ato tong hatagag pagtagad mga kaigsunan kato nga pangutana ni Sister Nars. Ako sang pangitaon diri sa akong Biblia mga kaigsunan kung di ba ko kalimot no? Naa sa Roma, sulayan ko no nako sa Roma 14. Ablihi ko no suway diha sa Roma 14 imuhang Biblia Sister Nars. Roma 14 unya bersikulo 1 man siguro 2 ba. Ingon din sa murag wala ni sa 2 unahan, haritas unahan. Apan kon mukaon siya nga may pagduha-duha hukman siya sa Dios, kay mikaon man siya nga wala ipasikat sa pagtuo o sala ang pagbuhat sa ingon. Pagduha-duha dili man kabalaka. Ato na nga tagaan og pagtagad no basi ug ato rang makit-an diri sa ato nga panag-uban Sister Nars no, kana nga giingon nimo nga kung mabalaka makasala noon. Ato na nga tagaan og pagtagad kining pagkabalaka. Murag ko kayo nakita Sister Nars nga kana bitaw nga kung magbala na kay kabalaka makasala ka, pero kung imong tan-awon kung naa man kay kabalaka dili man ko kakabuhat og maayo, di ka kahimaya sa Ginoo, di ka kapasalamat sa Dios. So kung ang tao na ay kabalaka, maghari gani ang kabalaka, ang mahitabo gyud ana dili siya makapahimuot o dili pod siya makaalagad sa insakto, kay wala magoy mabuhat ang tao nga mapuno sa kabalaka. Likayan ra gyud nato ang kana bitawng mabalaka. Likayan ra nato ng kabalaka panunsaon man pod nga dili ta mabalaka sa unahan. Siguro moingon ang ubang mga tao o sa atong una-una kaugalingon lang moingon ta nga kinsa man pugod tao dili mabalaka. Murag ang tanang mga tao Pastor Gideon mubati magyud kabalaka. Mao nang giingnan ta sa Ginoo nga ayaw mo kabalaka. Tinuod kung moingon ta nga walay tao nga dili mabalaka, unya bisan gani ang Ginoo ni sulti nga ayaw mo kabalaka. Kung ato nang tan-awon mga kaigsunan sa laing side sa atong panghunahuna, moingon gyud ta nga natural mabalaka gyud ang tao kay giingnan man ta nga ayaw kabalaka. Pero ato pong tan-awon sa laing pong side sa atong panghunahuna nga posibilidad nga naay tao nga dili mabalaka kay gipakita o gitudlo o gibilin man na ni Ginoong Hesus kana nga mao nga mensahe nga ayaw mo kabalaka. Buti pasabot nga mahitabo di ay sa kinabuhi sa tao nga dili mabalaka. O kining pag-ingon nga ayaw mo kabalaka, daghan nga angay nato nga tun-an og ikinabuhi nato karon aron sa unahan sa atong kinabuhi. Maingon tang sa unahan kana bitawng sunod tuig, sunod bulan, sunod semana dili ta mabalaka. Buti pasabot mga kaigsunan pwede ra gyud mabalaka karon, pero karon naman na ayaw lang gyud og kanang pakyasa ang angay nimong buhaton karon aron dili ka mabalaka sa unahan. Sa akong pagpamalandong niini nga kabuntagon mga kaigsunan, inani ni siya. Masiguro nimo nga dili ka mabalaka sa unahan kung mayon ko sa unahan sunod bulan, sunod tuig. Nakasiguro ta mga igsoon nga dili gyud ka mabalaka sa unahan kung karon pa lang nakapangandam na ka.
Dili sad ka makapangandam kung kutob lang sunauna. Dapat makita nimo ang imong pagpangandam sa imuhang mga buhat. Buot ipasabot kung doon na kay gibuhat karon, dili mahitabo nga naagyapon kay kabalaka sa unahan. So muna nga kung doon na kay gibuhat karon mga kaigsunan, dili gyud ka mabalaka sa unahan. So atong tan-awon mga kaigsunan, unsa may angay natong buhaton di ay karon. So unsa man po'y angay natong himuon karon. So inani ni siya. Pangitaon nato ang kasagaran natong gikabalakan sa atong pagpuyos kalibutan. Aron maunay atong buhaton karon sa ingon sa unahan sa atong kinabuhi. Dili na ta mobatig kabalaka sa mga butang nga kanunay natong gikabalakan. No? So unsa may atong gikinahanglan, ato sa nang tan-awon, unsa may atong kasagaran gikinahanglan sa atong pagpuyos kalibutan. Ang kasagaran nga atong gikinahanglan, pagkaon, biste, protection. Maumanay kasagaran mga kaigsunan nga atong gikinahanglan. Kung naamoy mga nakit-an nga mga panghinanglanon sa kinabuhi sa tao, pwede ra gyud nga inyo nang i-share diri sa atong panag-uban unya. Adto ko magsugod sa pinaka last, no? Sa pinaka kanang pinakatumoy. Daghan naman gid kaayo ang kani mo nag pinakalas. Sister Lini Salisti, happy morning sa tanan. Mga tagalangit, excited na kaayo maminaw sa pulong sa Ginoo. Unya nagsunod siya ni Sister Nini Bayarkal, Manila. Good morning, Pastor, watching from Tipulong, Mandawi. Next week pako uli sa Mantalongon. Pastor, please pray for my complete healing. Salamat, God bless. Tagan ka sa Ginoo og kalampusan. No? Kanang giampo nimo karon nga naa kay gibuhat, dili gyud ka mabalaka kay imo naman nang gitugyan. Imo na gud nang gipangayo unya do na pag gyud kay gibuhat. Hinumduman nato nga kun unsay atong gibuhat karon, ato nang anihon sa unahan. So unsa pa may atong kabalakan kung unsay atong gibuhat karon? Maayo gani ang atong gibuhat karon. Adi gyud ka moani gyud kag maayo sa unahan. Maayo gani ang imong gipugas karon, gibuhat karon, gihuna-huna karon sa unahan sa imong kinabuhi, di gyud na mahitabo nga daot gyapon ang imong dawato. Now, inanay mga kaigsuonan, unsa may kasagaran nga gikabalakan sa tao. Pwede ba nga inyong i-share diri sa ato nga panag-uban ang inyong nakita sa kinabuhi sa tao sa inyong kaugalingon? Kasagaran mga kaigsuonan sa atong nasinatian sa milabay nga mga bulan o tuig, di nakasinati gyud ang matag usa. Wala man goy tao nga walay nasinatian. Naago na say nasinatian siya ro sa atong pagpuys kalibutan, pila ka tuig nang ninglabay. Dali gyapon tang malimot sa mga kanang mga kalisod. Unsa may mga kalisod nga ato ang naagian, dapat nakakat-on na ta didto. Nasayod na ta unsaon pag kuan kana nga paglikay, pagpangandam. Na may mga panghitabo nga moingon ta nga dili nato masayran. Pero hinumdumi walay butang o panahon panghitabo nga dili masayran sa Dios. So buot ipasabot, pwede nato ng pangayoon ang makita sa Ginoo, pwede nato ng pangayoon nga Lord, tabangi ko nga akong masayran ang unsa may kana nga posibilidad nga mahitabo sa unahan. Wala na ihikaw sa Ginoo, dili na ihikaw sa Ginoo. Kay iyang gisugilon mga kaigsuonan unsay dangatan ug unsay mahitabo sa kinabuhi sa tao. Sa unahan, wala na ililong. Kumbaga iyan ang gisugilon. Kung unsay mahitabo, nasayod ba ka nga kung unsay mahitabo sa kinabuhi sa tao? Sa unahan? Kini gisugilon sa Dios ug diha sa balang kasulatan nato makaplagan. Pangutana, Pastor, unsa may mahitabo day nimo sa kinabuhi sa unsa may mahitabo nimo sa unahan sa imong kinabuhi? Nakasiguro ba ka? Murag personal kayong pangutana, no? Nindot kayo kung inana nga pangutana. Now, inani ni siya, ang gipakita sa Biblia, masayran nato karon og unsay dangatan nato sa unahan,
sumalas atong gibuhat karon. Kung nagbuhat kag maayo karon, nagsulti kag maayo karon, imo gyud ang anihon sa unahan. Pero kung sige kag panglibak, sige kag pangdaot, murag maayo kayo ka sa imong nauna kaysa uban, banday ilusno gyud ka anas unahan. So inani gyud ni ang gipakita sa Ginoo. Direct to the point ko nga muhisgot ni ini sumala sa ako ang pamalandungan nga akong gipangayo sa Ginoo niini nga sayo sa kabutagon. Buhata karon ang gusto nimong masinatian sa unahan. Kay ang Biblia mismo ang atong Ginoo klaro kaayo nga nagsulti kung unsay atong gipugas karon ato gyud ang anihon. Dapat maunay ato ang gitiman-an. Dapat maunay atong ibutang sa atong nauna. Dili kay moingon ta nga walay tao nga nasayod sa unahan sa iyang kinabuhi. Tinuod na sakto na siya. Walay tao nga walay nasayod sa unahan sa iyang kinabuhi. Kung wala pong kay buhat karon. Kung nagkinabuhi kang balaan, nagkinabuhi kang matarong, maayo ang imong mga pulong nga gisulti karon, maayo ang imong gibuhat karon sa imong Pinoy-anan, sa imong sigataw, sa imong kinabuhi, wala kay bisyo, wala kay gibuhat nga dautan, wala tanan, puro maayo. Muani di ay gyapon kag dautan? Dili. Nya mapaubsanon pagyud ka, mapailubon pagyud ka. Puro mga maayo nga mga pulong ang imuhang nahimo na nalitok, gipamulong, gisulti. Ang imuhang gibuhat puro makatabang, puro makaayo. Wala kay nahimong dautan. Muani di ay gyapon kag dili maayong panahon. Hinumdumi ang Dios nga atong gilagaran dili siya mopakya sa iyang mga saad. Timan ini ha. Mao ni ibutang nato sa atong kaugalingon. Dili siya mo pakya sa iyang mga saad. Nga katong tao nga nahigugma kaniya, kanunay yan ang proteksyonan. Sa panahon nga mosampit ang tao nga nahigugma niya, iyang tubagon. Karon, kung tinuod ta nga nahigugma sa Dios, makita mismo nato o makita sa Dios nga mga buhat nga magpamatuod nga nahigugma ta niya. Kay tinuod man gyud mga igsoon, ang tinuod nga nahigugma sa Dios, dili na makitaan sa pulong lang. I love you, Lord. I love you, Lord. And I lift my voice. Dili man na mga kaigsuonan, mapabati diha sa pulong lang. Ang tinuod nga buhat sa tao nga nahigugma sa Dios, nag-aptiman sa mga buluhaton sa Dios. Nag-atiman sa mga buluhaton para sa Dios. Giatiman ang simbahan. Giatiman ang pagpangalagad. Gigamit ang mga hiyas, talento, uban pa para sa Dios. Pangutana, sa imong kinabuhi, doon ang bagay gibuhat para sa Dios? Timan ini, bisan saon ato og pangayo og panalangin para sa atong mga anak, para sa atong kinabuhi sa unahan, pero ang atong mga buhat puro makaangin. Di yun mo abot ka ng word panalangin. Bisag saon imong paningkamot. Bisag 24/7 kang maningkamot. Karon para ang imuhang pagpuyo mahuruhay sa unahan. Kabantay mo ang mga Israelita kaniadto perting hagua. Dagko kay silag uma, dagko kay silag trabaho. Like karon mga kigsunan, daghan kaayo mga tao nga grabing pagpaningkamot. Dubli-dubli ang trabaho. Naiuban, trabaho sa company. O niya, trabaho na po na apay negosyo. At the same time, mamasada pa. Kana mamasahiro pa. Mamotorman og masakyanan. Ang uban na apagipakyaw. Pero short gyapon ang income. Asa ka ana? Pero ang uban mga kaigsuonan, relax ra. Cool ra kaayo. Pero nganong wala man pasagdahis Ginoo? Makahatag, makatabang manoon. Wala kayo'y giapas. Pero ang panalangin kanunay nagukod. Apay tinindutan, no?
Wa ka matingala ana, wa mo mahibulong ana. Nga daghang mga panahon nga grab kisa manggoy wa kasi nati upay panarbaho. Ako na lang mga kaigsuonan perti daghan ang akong natarbahoan. Perti daghan na. Nakasuway gud ko og kanang sa una nag-eskwela kong college. Upat ka buok akong giworkingan. Ang din sa among campus unya katupag yung head sa mga kana bitaw nga head sa mga maestra dito gyud ko kuan kanang nagtrabaho unya sa P-series ako'y maintain sa punong tigtambol kung naay mga umang diha nga mubuslot pati hugawan akong kamot sa unang ka-college ko unya driver pag yun ko diha sa campus gawas niya na utility kanang naay room sa amo ang kuaning na atoy amigo nako nga maestro nga ang iyang room ako'y tig-maintain another nga trabaho pero mo ni bisan sao nato paningkamot kung wala tay gibuhat para sa Dios sa unahan sa atong kinabuhi ato ginaanihon mao na nga kinsa man ang dili mabalaka sa unahan sa kinabuhi sa ko nagikaingon pwede ra karo mabalaka kay mo unay giani nimo siguro sa imong gibuhat sa unahan aw kaniadto balaka ka kay saon na ni daghang kay bayranan ngaon daghang kagbayranan sige makagpangutang natural moingon ka nga ugma unya nanay maningil nya nanar mabalaka ta kay wala unya tay maani unya wala tay sweldo kumbaga hapit na ba sweldo ugma sabado na may mga weekly nga mga sahod sauran nya mabalaka na sad kay inig sahod kuan lang katulang papel mo'y dawaton listahan na lang maoy gidawat papel wala kanang kwarta wala na kung naaman na gani madawat 50 na lang mabilin nabalaka na sad ka nganong nabalaka man kang gamay ra imong gidawat kay kusog kay kang ni advance na amay mga trabahante mga kaigsuonan nga kusugang mo nganong ni man nga pwede ra man gyud nang i-manage mo na nga inani ni siya I hope inyo ning makitaan kay gipakita ni sa Ginoo samtang nangayo ko niini daghan kayo mga tao nga grabe kahago ang ilang lawas kung mahimo wala nay gabi naagani siguro nato dinhi nga sa usa ka tuig mga kaigsuonan or sa usa ka kana bitang 24/7 usa ka adlaw usa ka gabi duha ra ka oras tulog naaba nato diri unya mo ani gyapon ka balaka ngano man naman tay sweldo labi na kung nakay sweldo niya gihurot nimo hatag sa imong pamilya kay nanginahanglan ang imong pamilya how about imong pamilya wala kaayo makamanage sa imong gipadala daghan kay gipalit ang mga wants maoy napuntahan sa kwarta dili ang mga needs kay inani manggod ang tao kinahanglan masayod unsa gyud ang iyang needs unsa ang iyang gikinahanglan karon og saunahan ang makaguba sa pagtagbo sa tinuod natong gikinahanglan ang mga wants kanang atong mga nagustuhan atong mga maibgan nya kinsa may mo proteksyon ana ang Dios kabantay mo I hope inyo haning na butang sa inyong nauna og pwede bang inyo haning tukion sa makadaghan pamalandungan ninyo ni nga pila na mo katuig nga grabe ka busy ha nagdubli-dubli ang trabaho pero nganong mo ani mangyapon kalisod wa mangyapon mo kung sa ato pang inistoryahan wa pagyapoy na pundar dili mo matingala ana kabalo ba mo mga kaigsuonan maura binay kasagaran makapaluyag gyud sa tao sa taong nahuna labi na kung susihon ang ato ang kahimtang
Nga, grabe ka bisiha. Unya nga nung wala mangyapoy na pundar. Amo ingon, adi na lang hunaon pastor para dili maluya. Salir ka nga dili nimo na mahuna-unaan. Nga ang uban kung imong tan-awon grabe nang sutuya. Pero hinumdumi, wala na sila'y giani kung wala sila'y gisakripisyo. Timan ini ha. Wala na sila'y giani katong mga taong gipauswag sa Ginoo, katong mga taong gipanalanginan pag-ais Ginoo, ibutang og tuohi sa imong karong kaugalingon nga dili na sila muuswag og dili na sila panalanginan kung wala sila gibuhat. Buti ipasabot, do na gyud na sila gibuhat nganong gipanalanginan sila. Gusto sa Dios nga mao na imong makitaan. Gusto sa Dios nga mao na imong makatunan. Kay naluoy ang Dios sa imong kahimtang siguro karon nakita kaniya nga grabe na imong pagkahagua. Grabe ni mong bisiha, grabe ni mong pagpaningkamot, ang resulta problema gyapon. Kisa may di maluya ana. Timan ini mga kaigsunan. Ang Dios nga mo'y nagbuhat nimo, nagpahimugso nato, nagluwas nato gikan sa sala. Dako kay siyang plano. Og ang iyang plano iyang gipakita sa Biblia mga kaigsunan kus Ginoo. Grabe ka plastada. Grabe po katinaw. Pero lubog ni adtong mga taong way panahon. Dili ni nila makitaan sa mga taong dili matinud-anon. Atong basahon ang kining gi-comment diri mga kaigsunan katong Mateo 6:34. Mateo 6:34. Ato tong tagaan og pagtagad. Tagdo na to ni nga inyong mga mensahe. So unsa may mga mensahe dire? Wala may mga kuan dire. Niabot mga share raman dire. Salamat kayo sa pag-share ni Mr. Gingging, no? Sa Mateo 6:34. Ato ning tagaan og pagtagad kini nga 34. Kay maumay gi paabot dire. Busa ayaw kabalak ang mosunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw pon ang suliran sa matag adlaw. Unsa may ang gusto sa Dios mga kaigsunan nga ibutang nato sunauna. Unsa may angay natong ibutang sa ato ang kaugalingon sabton ni ining maong bersikulo. Patuohon nato tong kaugalingon og padawaton na lang nato tong kaugalingon. Lord, saon taman matud pa nimo na aman di ani na amang gid ay suliran ang matag adlaw. Kanang mo ani raman daig gyapon mig suliran, matag adlaw na ara magyud suliran. Ato nang tagaan og pagtagad. Di ba na ay sa bersikulo 34 ang iyang gilitok nga una busa. Busa, kanang word busa gahatag na siya mga idea sa atong nahuna nga duna ni say gisundan nga mga saad o mga sugo. Busa. The word busa mga kaigsuonan gikan na sa kanang pulo nga busa duna na gisundan. Busa ayaw kaguol. Busa ayaw kabalaka. Duna say gisundan nga pulo nga mipasalig nimo. So dili nato ni siya kanang ibaliwala. Kanang niingon siya nga, niingon ang Ginoo, busa ayaw kabalaki. Ang musunod nga adlaw, kanang word busa ayaw kabalaki, duna say gipasalig, duna say gisaad. Unya kasagaran natong makitaan kiniriming kabalaka, problema matag adlaw. Ana gyud ay problema matag adlaw. How about sa gisaad, gipasalig sa Dios, ato ba nang nakitaan? So aron atong makitaan mga kaigsunan kanang iyang pasalig nga gisundan aning pulong busa ayaw ka kabalak naas bersikulo 33. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios.
ug pag kinabuhi kamo uyon sa iyang kabuton, ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Kasagaran natong pamalandong, kasagarang memorization sa tao, Mateo 6:33. Sakto na siya. Pero wala kayo masabti. Ug ang tao nga wala ka sabot kayo, dili kabuhat. Nya unsa may ang anihon? Kung dili niya ni mabuhaton, naa ba say maani? Natural kabalaka ra gyapon ang iyang anihon ugma. Sunod semana, sunod bulan, sunod tuig. Ang tao nga naay kabalaka, sige nag-apas para mawagtang ang kabalaka. Na may mga idea nga gipakita sa Dios nga dili dapat ka mabalaka. Kumbaga, muani ka nga di ka mabalaka ba? Kay bisan saon nimong paningkamot mga kaigsuonan, aron wa kay kabalaka sunod semana, sunod bulan, sunod tuig. Kung dili nimo paningkamutan ang pamaagi sa Dios nga imong mabuhat karon, dili gyud nimo maangkon ang dili ka mabalaka sa unahan. Gusto ka nga dili ka mabalaka sa unahan? Nangandoy ka nga dili mabalaka sa unahan, sunod bulan, sunod tuig. Higugmahang Dios. Mao ni ako ang nadawat ka mensahe. Paningkamuti nga tinuod kang nahigugma sa Dios. Maura nay ako ang dasig nimo. Ninyong tanan. Paningkamuti nga makit-an ka sa Dios nga nahigugma ka niya. Kanang ang Dios nga tong gilagaran, nagmonitor siya sa matag tao. Ikaw nga nanarbaho, ikaw nga nagkinabuhi, nangalagad, mingtuo sa Dios, gimonitor ka niya. Ang Biblia nagpakita nga gibantayan o gitan-aw ka sa Dios. Dili alon ram pasagdan, kundili aron ihatag ang imong gihimo kaniadto. Kay ang iyahang gipamulong unsay imong gibuhat karon, imo gyud ang anihon. Kung nagbuhat kag dautan karon, ay kung ingna nga mausob na pinaagi sa imong mga pag-ampo, maguba manggod ang kanang pamulong sa Biblia, gisulat sa Biblia, kung maunay mahitabo. Nga, magbuhat kag dautan, sagdi lang pastor, buhat kog dautan ron, madala ra man na, mausab ra man na sa akong pag-ampo. Wala gyud na gitudlos Biblia. Basi gatuo ang uban. Ug maunay nasabtan nga magpakasala kapag ayaw karon. Unya, muingon ka nga, okay ra na pastor. Kay naayo magpamisa Maluwas naman ko. Nakoy mga parinti, mga buutan man na. Nakoy mga kaila, naay simbahan, naay alagad diha sa simbahan, naay panangulo simbahan. Nagampo man na para nako. Kung adto nako slubnganan, iampo man ko nilang malangit. Luwas ra gyapon ko. Mao ba nay gitudlos Biblia? Dili gyud itugot sa Dios nga maguba ang ihang mga pulong. Kay ang tanan nga gisulat sa Biblia matuman. Dapat maunay imong tuuhan, imong dawaton. Unsay gibuhat nimo karon, timan muani ka ana. Ano unsaon man aron dili ka mabalaka sa unahan, higugma ang Dios. Mao na Yahweh, higugma ang Dios. Ayaw lang sa pulong. Ang tao nga nahigugma sa Dios, excited siya nga mosimba. Excited siya nga basag Biblia, makigsulti sa Dios, excited siya. Mangutana ko nimo, excited ba kang mobasag Biblia? Excited ba ka nga makigsulti sa Dios? Excited ba ka nga moadtog simbahan? Excited ba ka sa mga buluhaton diha sa simbahan? Or napugos na lang ka? Murag naikog na lang? Murag pakitang tao, kumbaga. Kisa ba imong gialagaran? Mga tao nga makakita nimo, aron patuohon nimo nga nag-alagad ka sa Dios, panalanginan ka anak nila? Dili. Ipakita ang tinuod nimong gugma sa Dios.
ipakita ang tinuod nga gugma sa Ginoo. Ang Dios nagsulti og iyang isugilo nato kung unsay gibuhat sa tao nga tinuod nga nahigugma niya. Juan 14:15. Kung nahigugman mo nako, ingon si Jesus, nagtuman mo sa akong mga sugo. Karon, mo'y atong utingkayon sa inyong hunahuna o sa inyong kasing-kasing, tuguti ko sa pagsusi ni ini. Uban sa pagpangutana, nimo karon, tinuod ba ka ngaming tuman sa sugo sa Dios? Kung wa ka mo tuman sa sugo sa Dios, ay na lang limbungi ang imong kaugalingon nga sa unahan sa imong kinabuhi mangayo kag panalangin imong madawat. Ay na lang. Kay dili gyud na mahitabo mga kaigsunan nga ang imong gibuhat karon mausab na tungod sa imong mga pag-ampo. Kay gideklara man na sa Biblia, unsay imong gipugas, maog ginay mamunga. Unsay imong gipugas, maog ginay mamunga. Gisiguro gyud sa Biblia, nga kung nagpugas kag mangga, di gyud na mamunga og star apple. Di gyud na mamunga mga kaigsunan og bayabas. Kung nagpugas kag amuti, amuti gyud ang imuhang anihon, imong kaluton. Muna nga kinsa man ang dili mabalaka. Una, kanang giuna nimo ang Dios. Gipahari nimo siya, kanang word nga gipahari, imo siyang gitugutan nimo siya nga manarbaho sa imong kaugalingon. Makapamuhat ba? The word makapamuhat ka ng galid siya nimo. Kunya makita na nimo nga nagsunod ka niya, dili kay ang Ginoo mo nagsunod nimo. Nga moingon ka nga, Lord, ubani ko sa ako akarong lakaw, panalipdi ko sa ako mga lakaw, kuyogi ko sa ako mga lakaw. Asa man day ka? Mangilad, Lord, mangilad. Ora ba, kanang word pag-ampo, kanang tao, pwede man nang mag-ampo. Bisan gani ang mga tulisan, nag-ampo na sila. May tulog ka tulisan. Nangatang sila ilang tulisonon. Ingon ang usang tulisan nga, Brad, murag wala pa man muagi ang ato ang tulisonon. Ingon po ang usa. Lagi, basig nalangan pa. Basig gisugo pa sa iyang agalon. Ingon po usa. Murag ganina ra magyud ang gahulat. Wa pa magyapon muagi. Ingon po ang una nga nangutana nga magampo ra ta nga wala ray daotang mahitabo ato. Pati gani ang mga dautan, nag-ampo na sila. Mohangyo na sila sa Ginoo. Pangutana, matuman ba ang ilahang gipangayo? Matuman pa ang ilang gihangyo? Kabalo ba mo mga kaigsunan, ang dautan, na sila'y proseso. Inani ni, kung nagbuhat kag dautan, una sa tanan, hinulsuli yun na. Hinulsuli na siya para malimpyo ka. Pero wala magpasabot, ang mga buhat nimo nga imong hinulsulan karon, ang bunga ana, dili na nimo anihon. Like example, kanang imong gipasagdan ang imong lawas. Grabe ka nga miinom. Kanang uban mo, maingon ta nga patay-patay nga inom. Yan ang ampo ka, pre-request. Ngantos imuhang pastor o bisan kinsa nalay imuhang hangyoon nga atagan kag maayong panglawas. Ubanan ka sa Ginoo. Unya, kanang kuyugan pagyud sa imong nga pag-ampo, Lord. Pasaylo ako, Lord. Sa akong mga sala. Sigig manggugog inom. Unya, gibuhat gyapon nimo pagkaugma. Labi na ugma kay sweldo, inom na pod.
Nya, simba na po pagka Domingo or kaha, nangandoy ka, bisag di ka mo simba, kay murag naulaw na ka. Muingon ka nga, Lord, tagay kog mayong panglawas. Ngay kag pasaylo. Pangutana, tungod kay nangay kag pasaylo, dili na lang nimo anihon ang imuhang gibuhat? Ili oy. Anihon gyapon nimo. Muna nga, kung gusto ka nga, puro maayo ang imong anihon, panalangin gani ang imong anihon, dapat karon pa lang, doon na kay himuon. Doon na kay buhaton. Muna'y tinuod nga, pulong pagpangandam. Munang niingon din nga, kani manggong 34, pagpalig-on ni siya, sa mga tao nga nagpahari sa Dios. Ang makaani-aning busa ayaw kabalaki. Gidasig na ang tao nga, busa ayaw kabalaki. Ayaw mo kabalaka. Ingon sa busa ayaw kabalaki. Ang sunod, alang lamang ni sa mga tao, mga kaigsuonan, nga nagpahari sa Dios. Kanang giharian sa Dios. Apan labos sa tanan, pahariya ang Dios. Ikaduha, alang lang ni sa mga tao nga dunay gibuhat, nagbuhat sa kapubuton sa Dios. Nagbuhat sa pamaagi sa Ginoo. Like example, karon gabuhat ka. Gabuhat ka. For example lang ha, ato ning bahin-bahinon. Di ba tibok adla at tibok simana, kabalo na taon sa ang mga adlaw sa tibok simana? Okay. Domingo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. 7 ka adlaw sa usa ka semana. Dayong mubalik na po ng adlaw. Domingo, Lunes, hangtod na po Sabado. Lain na po nga usa ka semana. Balik na po. Suito na kaita. Balik-balik ra gyud ang adlaw sa usa ka semana. Wa mo kabantay unsay mensahe mga kaigsuonan inani ni. Gusto sa Dios nga imo ni makitaan. Kaning Mateo kapitulo 6, 33 ug 34. Karong adlaw, Biyernes, gabuhat kag maayo. Nya imo hang gipakita nga ang imong gugma dili lang sa pulong una-una. Nagkat-on ka unsa ang kabuton sa Dios, unsa ang pamaagi sa Dios, imong nakatunan. Unya imo yung gipaningkamutan nga imong gibuhat karong adlaw. Sa dihang gibuhat nimo karon, timan imo nang anihon. Timan niha ang saad sa Dios imo nang anihon. Unya ingon dayon siya, gibuhat nimo, gagahari ang Dios, nangulo ang Dios imong kinabuhi, unya nagbuhat kas kabuton sa Dios. Unya niingon dayon sa 34, busa ayaw kabalaki ang sunod adlaw. Unsa bay buot ipasabot? Karon nagbuhat kag maayo. Timan sunod Biyernes, maani nimo na sunod Biyernes ang imong gibuhat karon. Ug dili man sunod Biyernes, sunod bulan nga naay Biyernes. Like example ba, ato rang gi-arrange. Unya ingon siya nga, sunod nimo nga sunod adlaw Sabado man ayaw to kabalak kay do na toy kaugalingong suliran atong adlaw kanang inig kaugma na Sabado nanay kaugalingong suliran pero timan mawagtang tong suliran sa Sabado kung niadtong Sabado nagbuhat kag maayo. Nakuha ninyo? I hope inyo na nang nakitaan. Nakuha ninyo. Inani siya, kung tibuok simana, puro mabuhat, puro maayo ang imong nabuhat, gahari ang Dios. Gatuman kas kabubuton sa Dios. Kanang unsay pamaagi, unsay gusto sa Dios imong gibuhat tanan. Sa tibok simana. Sa sunod simana, naa ba daay gyapong adlaw sa usa ka semana nga dili ka kaanig maayo? Puro maayo ang imong maani. Sometimes,
Ang tao sad dili kontento. Timan dunay mga butang nga sa atong unahuna dili maayo, pero mao daytoy Yahweh aron sa unahan pud sa imong kinabuhi maayo. Muna nga ingon sang ayaw kabalaki ang sunod nga adlaw. Kay may kaugalingon kining suliran. Kung nagbuhat kag maayo karon, maayo kang pagkabana sa imong asawa, maayo kang pagkaasawa sa imong bana, maayo kang pagkaginikanan sa imong mga anak, ikaw nga anak, maayo kang mga anak sa imong pagkaginika, ngadto sa imong ginikanan, maayo kang igsuon sa imong igsuon, wala kay gisulti nga dautan, wala kay gisulti nga kanang makadaot sa imong isigataho, wala ka manglibak, wala ka magbuhat og dautan. Saro sunod Birnes, dautan gyapon imong anihon. Dili na mo gipakita sa Biblia. And then nabalaka ka kay sunod Sabado. Buhata ang maayo ugma kay Sabado man ugma. Buhata ang maayo para sunod Sabado, puro maayo imong anihon. Nagbuhat kag maayo karon, imo nang anihon sunod Biyernes. Ang resulta sa imong gibuhat karon, pagkaugma kay sweldo man, sige man kag inom. Imo man giwaldas imong kwarta. Pagkasunod Sabado kay sweldo. Sibuk semana wa kay kwarta nangutang ka. Natural mabalaka gyud kasunod Sabado kay ang imuhang kwarta nga imong dawaton para nga sweldo unta to nimo, imo na manggibayad sa utang. Nako ninyo? Mana nga sa tong pagpuyos kalibutan, para dili ka mabalaka sa unahan sa imong kinabuhi, higugma ang Dios. Unaha ang Dios sa tanang adlaw. Pakigsulti ka niya sa tanang adlaw para walay lusot ang kadaot, walay mga katalagman nga imong masinatian. Nya pabilin nga mapailubon o pagkamapobsanon kay sulayan mangguga. Na mga tao nga gamitong instrumento para sulayan ka. Pailob lang, paubos lang. Kay wala gyud kadaot ka imong dangatan. Puro gyud na blessing, magkaangat ka, matingala lang ka. Katong mga panahon nga gisulayan ka, ayaw tong himo atong dautan, ayaw isipa nga resulta tos imuhang gihimo kaniadto pa. No. Gisulayan lang ka. Timan every blessing dunay testing. Testingan una ka, isa ka relisa sa panalangin sa Dios. The time nga nagitestingan ka, ayo isipa nga bunga nas imong gibuhat kaniadto. Kay naa may mga tawo mo yaga-yaga nimo, muhulga nimo, manghimaraot nimo. Murag ipakasayop ka, murag mas makasasala ka kay niya. O niya siya nga nagsulti, grabe da itong bisyusuha. Ayaw ka balaka na. Makaampo pa ka para niya. Kay para sa imong kaugalingon, timan safety ka. Kay saad sa Ginoo, alang sa mga taong tinuod nga nahigugman niya. Salmo 91, kanang tibuok kapitulo. Basaha ra na. Grabe ang saad sa Dios diha. Andam ang Dios nga muluwas ni adtong mga tao nga nahigugman niya. Unya sa panahon nga ang tao nga nahigugman niya musampit sa Dios, di na niya isalikway. Diha tubagon sa Ginoo. Pero ang tao nga sigig buhat og dili maayo. Nya mo ampo nga Lord, i-bless ko sunod semana, tagbo ako. Wa ka malipong ana. Wa ka makabantay ana nga. Dili ayaw na ilara imong kaugalingon, oy. Ay na ilara. Ayaw na patuoha ang imong kaugalingon sa mga panghitabo nga di matuman. Ayaw limbungi ang imong kaugalingon sa pagtuo nga makalimbong ka sa Dios kay unsay imong gipugas, unsay imong buhaton, imo gyud nang anihon. Munang tarunga ang imong pagpangalaga diha. Tarunga ang imong pagpangalagad sa Dios, ang imong pagtuo sa Dios. Diha samtang nagtrabaho ka og naa kay sweldo, malimot man dayon ka sa Dios. Malimot dayon ka para sa Dios. Sayang pastor. Sayang kayo.
Ang resulta, proteksyonan di ay sa Ginoo ang imuhang mga paningkamot. Moingon nga, ay para raman nas mga Israelita, pastor, ka nasugua. Kaya nani man sa mga dagkong mga magwawali diha sa social media, kamo mismo nga tig lantaw og mga wali sa social media, even lang sa lugar sa usa ka dapit kanang gitawag Davao. Sa Davao pa lang mga kaigsunan, daghan kayo mga dagkong mga magwawali diha nga imong makit-an diha sa social media. Dili lang sa Davao, pero Davao lang usa ang ato ang hisgutan. Dili lang ta sa Manila. Ka Manila daghan pong mga dagko nga mga pastor nga gipanalanginan pag-ayo sa Ginoo nga nagwali sa pulong sa Dios diha sa social media. Ari ra ta sa Davao. Diha sa Davao mga kaigsunan, dunay nagwali diha sa pulong sa Dios nga mga dagko nga mga pastor, pero opposite kay silang duha. Ang usa mingtuo og first fruit, mingtuo sa tithes, mingtuo sa halad. That is a biblical. Karipod usa magawali nga pagguba pod aring usa. Kanang first fruit iyang gidiscuss. Kanang tithes iya pong gidiscuss. Nga panahon pa na sa alang lang na sa mga Israelita. Na ay mga point nga, pero mao lagi na. Sa tibok Biblia, Genesis to Exodus, wa gyud gisulat diha nga ang ikanapulo para ran sa mga Israelita. Puno-puno na nalang waliha. Karing mga katawhan nga nagsunod aning usa ka pastor nga sige gwali ag ikanapulo, sige gwali pog first fruit. Gibless man sila. Dili man ang pastor ang gibless. Hasta man ang mga sakop sa simbahan. Nya sayop di ay kon gibless sila tungod kay ni-bless sila sa pastor. Mao na nga bantayanan kay ni. Timan unsa ang imong nakatunan tungod na kay tuwa ka nihatag og sakripisyo sa pagpaminaw. Unsa imong gipaminaw karon? Mao na imong nasabtan. Now, diha sa mga wali diha sa social media, dili lang sa social media, sa inyong simbahan. Ay butang lang nato sa social media. Kay murag general ba? Nay pastor nga nagwali ikapulo first fruit, ang pastor sa dire nagwali nga again sa ikanapulo, again sa first fruit. Unya karing pastor sige ra yung wali. Sige ra pong nagkinabuhi sa pamaagi sa Dios. Damor man silang gibless. Nakabantay mo ana. Kaya ang giingon sa Biblia mga kaigsunan, unsay gibuhat karon? Gibuhat na sa Ginoo. Kana bitaw gabuhat kag maayo, gaanam sa panalangin para nimo. Kay mao man iyang saad, imo gyud anihon ang imong gibuhat. Na kung moingon ta nga para sa mga Israelita, wa pa mahimugso ang pulong Israelita, mga kaigsunan ko sa Ginoo, na anay mga taong nagtuman sa ikanapulo. Unya di gyud kakakita diha og bersikulo nga ang ikanapulo para gyud nas mga Israelita. Sa time gani ni Jesus Christ, hangtod sa time ni Apostol Pablo, iha pang gihisgutan ang pamaagi nga nagpakita o nagpasabot sa ikanapo. Ikaduhang Korinto siguro na, or unang Korinto, atong tan-awon. Ingon diha sa unang Korinto, ikaduhang Korinto, akong tan-aw, unang Korinto. Tan-aw na tos unang Korinto ha. 16. Unang Korinto 16, versikulo 2. Sa unang adlaw sa matag simana. Unsa man ang unang adlaw sa matag simana? Domingo. Sa matag unang adlaw sa simana,
ang usag-usa kaninyo magahin gayod og kwarta, sumala sa inyong kinitaan, tigumon kini aron maandam inig anak ko. Sa matag unang adlaw sa matag simana, paggahin. Unsa may igahin nimo nga kwarta, kung diri lang sa Sabado, hurot na. Diha pa lang sa Sabado, tuan na sa mga utang, tuan na sa mga loan. Nahurot na, wala namang gani ka ikapalit o ginamos. Nganong nahitabo man na? Kaysa miaging simana, sa aging siyang Sabado, kusog kay kang nangutang hangtod sa miagi pag yung sunod ng mga adlaw. Di pagkasunod Sabado, sweldo, hurot ang imuhang sweldo. Nganong sige magkagpangutang? Kusog kay kang mangibog. Imbis ang mga needs maoy puntahan sa imong sweldo, ang mga wants maoy imuhang na adto nahatagan. Duha ra man ni, needs, wants. Ang tinuod nga panginahanglanon, gikinahanglan ug katong imuhang mga naibgan. Ang lalaki naibog og babae, pikas na siya, naibog na po babae. Wa na. Hurot kwarta, magkautang-utang, pati alkansiya bukon. Hangtod, moabot ang panahon, mangilad na. Mangilad na sa iyang pamilya. Hangtod, mapugos, mangawat na gyud. Hangtod, manulis na. Yun niya, moabot sa punto nga, muragwa na, moingon na, may regmatay, may paymatay. Ano gyud? Mo nang ambisyo, makabugo. Ambisyo, makabugo gyud. Mo nang niingon ang Biblia, mga kaigsunan, tanawa ra gud ang Biblia. Tuoy ra gud, dili man ni ako ang istorya man gud. Ang Biblia nagsulti na ingon nga. Salmo, panultihon. Panultihon 20, paminaw mo diha kay kining akong sakripisyo para rin ninyo. Para raman ninyo tanan. Kaya ako muwali, dibdib kong muwali. Sometimes mabugatan ang ako ang dughan. Naman ka ni usahay mo, relax yun ko kay lahi ko kamuwali. Kasing-kasing akong pagwali. Panultihon 20, 1. Versikulo 1. Naamoy Biblia diha, basaha. Siya ro og sige mo pangayog panalangin sa Ginoo kay naamoy trabaho, naamoy grabe mong paningkamot. O niya, wa mo kabantay, lisod lang gyapon. Panultihon 21. Ang bino makahimo kanimog sabaan ug buang-buang. Busa ang paghubog-hubog binuang. Kamong mga bana diha, asawa diha, kamo dihang naminaw. Sarog wala mo ka sabot ana or gipaundayanan ra gyud ninyo ang iyong kaugalingon sa pagtuo nga madala rag ampo pastor. Ay nig kamatay ko daghan kay mo ampo nako. Sige ra kog pamisa di ay. Tigom kog kwarta. Ngay magani ka katigom. Kananonong ipamisa. Muna mga kaigsunan, ingon diha sa Biblia, gamita ang kaalam gikan sa Dios. Pangayo mo kaalam, ya tuon Biblia ikinabuhi. Wa mo makatingala, wa mo kakitag mga tao, syaro wa mo kakitag mga tao inyong mga kaila nga kaniadto perting lisura. Nya karon ni hinahinay sila hayahay, malipayon kay sila. Ang pamilya nga kaniadto si Iglalis, ang pamilya nga kaniadto si Gubot, karon malipayon na. Kaya nga naman, gibiyaan nila ang ilang bisyo. Pero kung kamo na amoy pamilya diha nga hinahinay ni biya o niya nangalagad mo sa Ginoo, nagpabotismo o niya ning tuo mo sa Biblia, niya nagpabilin ra gyapon ng inyuhang patuo-tuo diha. Daghan ra gyapon mong gihilad-halaran. Natural. Dili gyud diha-diha ninyo makitaan ang kausaban. Naara gyapon mo'y panaglalis, magsingkahanay.
Kanito mo Ginoo, nagpabautismo mo Ginoo niya. Naaragya po mo'y halad-halaran. Nga usara man gyud dapat ang atong halaran ang Dios man. Pay kamo kuno diha paniid kuno mo. Wala na mo gihalad-halaran. Nga mga balaan kuno hang tao, mga santos. Palit og kandila kay napay halad-halaran. Muna nga kabantay mo. Naragyapon ang kalisod. Naragyapon ang panaglalis. Dili gyapon mo kapugong. Sa inyong mga kauban diha naragyapon ang pagsiningkahanay. Kay dili man kalihok ang balang espiritu. Timan iha, ayaw pasuba ang Holy Spirit. Kay dili na makaayo ninyo. Kay ngano man, dili makalihok ang Holy Spirit kung duna kay dili maayong gibuhat. Kung nagbuhat gyapon kag dili mao, ang Holy Spirit dili na kalihok. Pero kung naningkamot ka sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios nga naas Biblia, ay proteksyonan og tabangan kas Ginoo. Muani ka ana. Mga igsuon, ako nagtuo nga sa imong kinabuhi giatiman kas Ginoo. Usa sa mga ilanan o ebidensya nga giatiman ka sa Ginoo kanang nakadungog ka karugwali. Nga gitudluan ka aron dili ka mabalaka sa unahan. Kinsa ang dili mabalaka? Katong mga tao nga dunay gibuhat karon. Dili na ka mabalaka sunod Biyernes. Sunod pag yung Biyernes, sunod Biyernes. Unya kat sunod Biyernes, sunod unsa may sunod Biyernes, Sabado. Ayaw to kabalaki, ugma kay Sabado man. Buhat ya pug maayo. Ayaw pun ang suliran sa matag adlaw. Buhata ang maayo karon ug buhat na pug maayo. Pagsulti na pug puro maayo. Kay para sunod Sabado, imo na pong anihon ang puro maayo. Pagka Domingo manimba ka, ipangutana. Kung di ka kasimba, kay gagukod ka sa mga butang, kay daghang payron nun. Makatabang na nimo di. Dili gyud na makatabang nimo bisag saon nimong panikamot. Timan ni ha. Sa Panultihon Kapitulo 10 man siguro to. 20. Panultihon. 10, versikulo 10 lagi. 22. Mutuo mo anig dili, mauni mahitabo. Makadato ang panalangin sa Ginoo, dili makalabaw ni ini ang bunga sa kaukugi. Bisag tibuok simana. Dili na mo mga tulog. Timan imurag yaw po ng anihon. Ang lawas lay imuhang kanang moabot ragyapon na sa imuhang lawas. Bisag saon nimo paningkamot. Kanang tibok simana di katulog-tulog. Trabaho gyud. Tigog kwarta. Pero kung dili ka mo sunod sa Biblia, kadaot yapoy imong anihon. Tinuod Munang kabantay mo, daghan kaayong mga nagsigig abroad, kay gatuo nga maluwas sa kalisod, pero dili tanang ni abroad ni hamugaway. Igo ra ni hikap og dakong kwarta, pero pila ka tuig ni labay, way napundar. Ngano man? Wa mo kapangutana ana. Pero nganong naapoy mga ning abroad gamay rag sweldo, pero nganong nagkaanam man sila og kanang kaangat ang ilahang pagpuyo. Natural doon na sila gibuhat. Doon na sila gihimo. Naay ako nadiskubrihan mo ni. Wala ni mayong pagpaluya. Daghang mga tao nga dagko kay mga posisyon, daghang ineskwelahan, daghang mga kanang kurso nga nahuman. Pero kung imo lang taon, wala katupong ni makalabaw sa taong giubanan sa Ginoo. Di katupong. Like example ni David. Si David mga kaigsunan kanunay ra yung tuas bakiruhan. Pero nagadadala og alpa para man to sa para asa man tong iyang alpa. Samtang si David mga kaigsunan nagbantay sa iyang mga bakiruhan.
Nagbantay sa siyang mga bakiruhan, nagbantay sa siyang mga kanang mga binuhi, mga karnero, kamel, kanding, bakaha, iyang gibantayan. Ito sa siguros ilalom sa kahoy, tukar-tukar sa siyang alpa. O diya, ang ihang gitukar, ihang gilitok mga kaigsuunan, pagdahig man sa Dios. Wala man siya mo kanta nga, sana dalawa ang puso. Wala man siya mo kanta dito nga, sabak ka diri, sabak ka dito, sabak ka diri. Ang iyang kanta, I love you Lord, dalaygon ka o Diyos. Puro pagdahig. Ang iyang mga igsuon, naka-eskwela, nahimong mga sundalo. Kabantay mo sa kinabuhi sa mga anak ni JC, nga mao ang mga ginikanan nilang David. Nasa'y mga igsuon na ay gieskwelahan kay nahimo silang mga sundalo. Ang mga igsuon ni David, nahimong mga sundalo. Si David maura ko'y tighatod og balon ngadto sa iyang mga igsuon. Pero nganong siya may gigamit sa Ginoo? Nakabatikod mo? Nganong siya may gigamit sa Ginoo? Kay pure ang iyang kasing-kasing. Bisag siya rausa, gidahig niya ang Dios. Bisag nagtrabaho siya, gidahig niya ang Dios. Kanunay siyang naay panahon sa Dios, nakigsulti sa Dios. Samtang nagbiyahe siya paingon sa iyang trabahoan, pag-atiman sa mga hayupan, nag-antas siya. Nagdala siya og alpa. Pero iyang mga igsuon, ay panahon sa Dios. Pangutana, sa imong kinabuhi, na ba kay panahon? Unya mga ikag panalangin, wa ka ilada sa imong kagalingon ana. Mangayo gani kag panalangin, kanang imong mga sakripisyo ihalad na sa Ginoo. Ang iya sa Ginoo ihatag sa Ginoo. Muna niingon si Jesus, ihatag kang Cesar, alang kang Cesar. Ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Siya wala mo kasabot ana. Ya mo ingon pagyapon ang ubang teaching para ranas mga Israelita pastor. Nganong dunay teaching, nganong nga dunay mga pastor nga ang iyahang mga giwalihan giuswag man, gipauswag, gipanalanginan man sa Ginoo. Sama gud nako. Ako sa una, that is my testimony. Ako sa una, grabe ko gihana mga kaigsunan eh. Working dito, working diri, trabaho dito, trabaho diri. Pero wala ko muhatag sa ako ang panahon para sa Ginoo. Wala ko'y Domingo. Siyempre, wala ko magkataga, nagkapulo kaniyan to. Nagpaboy ko, niabot ang panahon, nagpaboy ko. Nagtrabaho gani ko construction. Hilak ko. Ya, kaya nga nung hilak, napildi kong tungit, uskalibo. Pati hilakan ako. Alam-alam ang ako ang magulangan as Raymond. Nya giyagaan akong sugod nga, mo nay nag-graduate og college, so nya construction ra gyapon. Nya sige pagkapildis tungit. Amo ra gikumot ang kasing-kasing, oy, hilakan ako. Nya katong among gitrabahoan dias Paranaque, hukay man to. Kana bitang usa nang building nga dias Paranaque, nalimot ko. Libkap, kana ang building sa Libkap. Kami gatrabaho ana basta kay nas Paranaque. Hukay na. Laong kayo, perting laluma. Kay walay bakho, walay kuan. Wala magkuan ang mo ang kontraktor o kuan. Manumano ra to. Duot yun atong kariton mga kaigsunan, hapit pa ko matagak. Nya, napildi rag tong has kang hilakan ako. Ari ko Cebu, nag-eskwela ko Bible School. While nag-eskwela, nanarbaho. Sa time na narbaho, giingnan ko sa usakawali. Bisan saon nimong paningkamot, og di ka mohatag ka na pulo. Mahimo gyapon kang alaot. Akong isulayan. Kanang sulay nga dili ka usa. Ingko nga Lord, samtang buhi pa ko, dasiga ko sa pagbuhat niini. Hatag ko. Daghang ni offer ng trabaho. Pertin daghan na. Muna nakasuway ko og trabaho ang ako ang amo kanang abogado sa kanhi gobernador sa Sugbo. Uy nakasuway ko og kinsa man gud ko nga makasuod kog bodyguard. Dako na kay nang trabaho ay.
Kinahanglan ko kag training ana. Nya gitrain ra sad ko. Taga Qatar ang nag-training namo. Nya wa ko mga apply ana. Imagine na, mga kaigsunan ko sa Ginoo, grabe ang pabor nga gihatag sa Ginoo. Asa nako na nakuha? Unsay hinungdan nganong na kasinati ko ana pag matinud-anon sa Ginoo. Kay gibarugan ako ang bersikulo diha sa gisulti ni David sa Salmo 18:25. Si David miingon, matinud-anon ka o Dios, niadtong matinud-anon kanimo, ug maayo kayo ka niadtong hingpit. Hingpit gani ang imong gugma, hingpit ang imong pagtuo paglaom, timan makaani ka og kaayuhan sa tanang panahon. Ug kining kaayuhan gikan sa Ginoo ug dili ni mahubas. Muna nga bisa saon nimo paningkamot diha, Brad, sis, Noy, Cha, kinsa man ka diha. Kung dili ka mosunod sa mensahe sa Dios nga nas Biblia, useless ang tanan. Dili na makalabaw sa tao nga gipanalanginan sa Ginoo. So kung naningkamot ka, paningkamote nga masabtan og maikinabuhi nimo ang pulong sa Ginoo. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsunan, mag-ampot ta. Ato ang pasalamatan ang Dios sa dili pa ko manamilit. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imong mga pulong nga nagsulting nagdasig ka namo aron kami dili mabalaka, hinuon puno og pagsalig, puno sa panalangin gikan kanimo. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamo nining taknaa. Salamat o Dios sa imong paghiya og pagpahinumdum kanamo. Din imo kami gitagaan og paglaom ug kasiguruhan sa unahang mga adlaw sa mong kinabuhi. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin kanamo. Para kami o Dios, padayon nga naas imong panalangin o sa imong presensya. Tabangi kami nga ang among nadunggan na sabdan sa balaang kasulatan among maikinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagtabang o paghiya kanamo. Among isalig diha kanimo ang among kinabuhi, ang among pamilya, ang mga pamilya sa akong mga kaigsuonan, mga pamilya sa imong katawhan, ako itugyan isalig nga na kanimo. Panguluhi kami nining adlaw. In Jesus name, amen o amen. Kining igsuon Pastor Gideon, maingon na sa atong programa. Kini inyong igsuon Pastor Gideon mo ingon na sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan magapagdahi, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah,
dagan ko dool gani mo Jesus. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko dool gani mo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,